Namis Claveria daw. Baba sa Villanueva. Villanueva, baba daw mi Villanueva padusap padulong mi og kuan. Cagayan ba ta no? Ha? Cagayan. Oh, ganyan. Cagayan, Iligan. So, nagikan mi Davao gahapon guys. Kauban ako si Marichoy, si si Park Jerry, og si Anga oy. Sadyang TV na tayo. Sadyang TV na tayo. Sa Job Dilo TV na tayo. Subscribe! Hi, good afternoon. Don Romantico here. Ang Don walang pera, meron lang iyabang. Yeah, boy! Ano, happy? Siyalala. Ayan guys, kuyog na karon naduta sa kuan. Mahaba-habang biyahe ito. Kay grabe ang amuang giagian ba. Actually, padulong mig Zamboanga del Sur gikan kog Davao City. Wala man ako napakita ang kuan, ang among gagian green na pero nanam ko diri sa may kami tulo mi kabok nanami day padulong ni Claveria, Municipality of Claveria diri mi ning agi ning sa gani pangalan ng lugar. Basta approaching me to Cagayan. Tapos medyo taas-taas na kayo amo ang nabiyahe. Grabe, pero nindot kayo diri guys. Wala unta ko'y balak mag-vlog. Kaya kung kuan, mo ka na niya pauli na. Pero tungod sa kanindot diri sa lugar, grabe. Wow kayo, makiyon kag wow na wow. Kita nyo naman, no? Grabe ka, ano. Bugnaw kayo diri mo dapat sa tuwang panit. Niyang palibot, marag makawalag stress ba. Bisan sa kakapoy sa mong biyahe, kaya nagbiyahe mig more than 7 hours na napagihapon mi wala pa mi kabot sa Cagayan kay nilibot lagi mi gika dito mi agis laak Butuan tapos dire padulong karon sa Cagayan daghan pa kay mi lungsod nga naagian nya wala pa mi kabot sa Municipality of Claveria so mo ani nga lugar ning ahat kog open sa ko ang camera. Kay wala akong plano mag-vlog karon kay ko apang gin-adjust akong sarili kay karon pa yung taon ko nakabiyahe o ginani kalayo pero na-miss ko sa lugar daghang ko nakita ang mga nindot kayo kay hiligay ko mga nature lover man kunuhay ko. Nya nakaagi man ning bukid dre adi kay bukid gid siya. Unya guwapo kayo ang palibot guys daghang mga resort mo siya kung baga sa Davao dapit mara siya ganang sa kuan ba sa Kapatagan. Daghan kayo makita nga manindot sad nga mga tourist spot no. So dire mausab lingaw kayo tingkitan niyo nang unahan ako namo kana naguna mo na mo ang kauban si Joy Erven Catuira. Ang napuging kabarkada na mo. Grabe uling ri bay. Nag-uling mga tawag dungan siguro tugnawa bitaw lods tanawa wow. So, abot ito sa naan siguro, parang kailangan na nato ka nang magpag-light kay, no? Grabe po ni mga tao, di gusto mo kayo mag-uling. Ito, nag-fags guys Tungod sa mong biyahe, tinawa akong tingog, di na marag di na ni ako ba? Marag lugos na magawas akong tingog guys, tungod sa grabe kataas sa biyahe. Ayan, tara, let's go! Kuyogi ko nyo guys, kay first time na ko mabiyahe.
approximately ang among biyahe daw is more than 15 hours. Pero amot lang kani karon kay ganina gani nga padulong pa mi diri nagsiyo na lang mig pasilong tungod sa ulan. So mo nang niabot na mig pila na ka oras ang biyahe hangtod karon nalang gyapon mi ning lugar. Wow, nindot kayong lugar, wala namang fogs din napita. Na naman sa nahan, din balhin nun yung fogs dito. Actually guys, padulong mi og Zamboanga del Sur kay nami ang tuon dito nga area pud sa mong kauban. Nagtanil mong sila dito nya virgin pa kayo ang lugar ba. Wow, may pangilang lugar virgin. Virgin ba daw kayo? Actually, dili man ko kuha ng mga tunnel-tunnel kanang mga mamulawan ba. Gusto lang ako ma-experience kung unsa gid ang kinabuhi nga og mga kanang gitawag nila gabantero kanang mosulod sa bangag, manguha ng mga graba, kanang manguha ng mga bina. So gusto na ko siya ma-experience. Morning kuyog ko sila unya pakanti man ta. So gusto na ko dato mo experience mo doon sa kataas sa biyahe na magmotor lang. So first time na ko, amot lang makasurvive. Pasig mangyo tanig tulog abay atay. Kwarta diri. Igor abay panggas sa tong kwarta ataya eh. Kita niyo guys, ang palibot. Wow. Ka-amaze ba? Amazing. Amazing. No, Bibi. Alam dito guys. Marami pusaka sa Mount Apo, no? Kanindot na lang dahil mga bulak-bulak skilid. Yeah. Diri mi nito yung gagi guys kay sumala pa. Sumala pa sa mong kauban nga dili kayo traffic diri nga diri agian. So to nga kita na to lagid kayo po yung mga nangagi tags kung naaman tagsa lang kayo ang mga nangagi ning lugar. So diri-diretso among dagan pero medyo layo siya. Siguro abugo ka agi dos bikas agianan daw kay kung dito maagi marag mamaybay gid mi dito or sa ba ito ingon niya. Dito mi mangagi okay unta. Baybay man siguro to dapit agian pero naka-decide mi nga diri mo agi kay nature lover man kunuhay ta. Big bugnaw ba niya. Karong marasa medyo init ugid kay ron naplin ka sa baybay. Ya diri tugnaw oy anga oy kadalaw na kumbaga donkeys sa donkeys. Ay nako to guys wow pag di lang maingon wow na lang tana kaya di ba pwede mo hunong diri kaya itong kaupan biyaan unta. Anga di ko kaupan diretso lagi biyahe lagi. Ay nako uy hunong pad ay nangonang wadkal. Sakit na ba akong likod daw makapuling drive ya. Anga ni ay. Minuran no nato nito review sa ni nadari. Abot lang di ko makabasa. Ay nako, ganina puro pasaka karon parang lugsong na punta. Angay. Ambot ko makalahos pa miron sa Zamboanga, wala pa may makaabot og Cagayan ya. Ya, o kapalugasan ning lugaran ni basta padulong nami Claveria, Municipality of Claveria. Amor ko kabalo kung sa kalayo sa Claveria padulong og Cagayan. Pero wala daghan may mga lungsod na naagian gikan sa Butuan, no? Dako-dako nga syudad to Cagayan, daghan na nagian nga mga lungsod-lungsod. So tara, let's go.
guys, sa pila ka oras ng biyahe. Abot pa gid mi dire gingog ya po ni dire pre. Claveria. Ha? Nagin sa Claveria sunod na San Pedro, ay San Pedro. Tapo. Namis Claveria daw. Baba tag Villanueva. Villanueva, baba daw mi Villanueva padusap padulong mi og kuan. Cagayan ba ta no? Ha? Cagayan. Oh, kaya. Cagayan, Iligan. So, nagikan mig Davao gapon guys. Kauban ako si Parichoy, si si Part Jerry, og si Anga oy. Dongkoy. Dongkoy ang pangalan. Pero Anga Dongkoy. So, mo to guys. Wag gid wa ko kahuna og vlog kay na kay kapoy kay mo ang biyahe. Dagan kayog mga gwapunta nga tanawon pero basin malubat ni ba. Tapover sa diri kay ngapi mi ngapi ta? Mahal kayo yung gabi niya. Ha? Tag 95 ang kuan. Anak ng tupa. Ya, sosial mo deh. Ya kami kay mga taga Bukid doon eh. So, wag Ito dila ba kay mo ko dito. Ano tayo mo niya? Sudad. So padulong ta Claveria pa di padulong. Ubos. Sige. Basta namin Basta Claveria na ta. Claveria na daw mi guys. Dili na San Pedro sunod ha. Ay street to. Padulong mi og Zamboanga guys. Dire mi agi sa kuan sa Butuan, Butuan Cagayan. So medyo abot og 15 hours na daw among biyahe. Medyo kapay kiyo. Kaya kayo. Say kaya. Alang uli baka wala na. So tara, let's go. Salamat kami nakalingkod. Grabe nilingkuray mo sa motor pero lami gid lingkod ka na gani na kay buhaton gani. Yuhu. Namis pinaka anga eh. Anga. Sabi ka tugno. No, kaya mo. Tanong ko sa inyo mga nice view kayo sana, pre. Mga bulak no? Oh, Rose. Oh. Rosemary. Rose Farm. Basta mula nating bulak Klaro ang Rose kuwan. eh. Ay, ganat lang gina na. Pirmi na ginaharbisan. Pirmi Ang ginaharbisan. kuandri, ang pamasahe pa dong langit daw marag sa una piso karon tag 50 na lang. Lami kay diri ba marag makapulo kita diri ka anak ba. Gamay ra ng pulo ay lagi paligid. Nga. Shout out sa gustong mo ani sa mong giagian ganina hangtod padulong mi og sa sa Iligan. Jogging siguro mudaan. Jogging tapos pila ka oras ang yun pre? Biyahe pre. Dire gikan pa Iligan tulo. Napatay unong ka oras bugno-unon. Anak nang ang among nabiyahe guys, gikan mi gina alas 6 pa man siguro to. Guys. Karon alas 13:30 na. Pardiri ora go, anga anay. Lain na kay mata. Kaliwat inject part. Tulgo na kay. May mga dala na mo guys. Pero ang akong kitinganda si Pardiri yung pinakadaghang dala sa mga. O ko kuan basin giyawin ni kasawa. Hindi na pabalik ko sa asawa ba. Kalogawa. Og diri guys, gid na mo na pugna ng ulan. Grabe ka kusog na kayong ulan. Actually, kalima na namo ning pasilong-pasilong kay dili man makaya magpasingulan kay pati magit katugnaw pud taon. So, pasilong sa mi diri. Anga. Yeehaw! Misamis Oriental. Guys, alas
guys. Guys na gabi. Ramot-ramot Cagayan de Oro. Pasakay sa ulan. Here we are, here we go. Dili ko pamilyar aling ka lugar. Basta na yung nakabutang dito nga Cagayan de Oro City. Ikan mi yung lasay sa sa Laak, abot ni diri alas 6 pod. Basta kayo ni guys, kasi basta din tayo. Ina basta. Wala ko kamano kung sa particular ni sa Cagayan de Oro, pero na namin sa may flyover sa Andrea. Kung sa ikuan, kung sa familiar diri, please comment down below. Ayan. Pero destination na mo guys, padulong mi karon, stop over mi sa may Iligan, sa Iligan City. So namin mo dito sa kuan ng mga tuan. Guys, morning. Abot na may Iligan. Sa pila ka oras sa biyahe ito, mga 12 no? 12. 12 hours. 12 hours. Wala ilabot Davao, hagikan mamigla ka na. So, namin diri sa igsoon sa muang kauban. Okay, ano nga mong kinabuhi? So, dapat may 4 ka oras daw bunuon karon. Buno eh. So, kaya pa, dapat may Iligan. Pero, patakabot sa proper rin, no? Wala pa. Iligan na city. No. City area na diri. Wala ni. So, makaagi abot ta umagi pa ta sa sentro. Wala. Daghan pa mi kagian nga mga lungsod before sa Zamboanga. Di ba ang Zamboanga pre mga kuan nandiya at sa Bacano? Pero sa kuan, kana mo ang area Subano nga dito. Si Bugay na inyo may no si Bugay. Del Sur. Adlesor. Di na takadto sa city. Na layo pa ang city oy. Kaya ba kayo? Mga 4 pa ka oras ikan diya sa moa. Ba ba? Layo pa. Guys, prepare na may pa pa Zamboanga. Mga kakabanan rin.
Welcome to Lanao del Sur. Nana to sa Lanao del Sur, guys. So, dol-dol na siguro to sa Pagadian City. Pagadian City to Zamboanga del Sur. Nagdol-dol na lang. So, tara, let's go. Grabe ka kapoy yung biyahe gapon, guys. May gani kay nakatulog mi nakaabot mi sa Iligan City nga Hapsay. Unya nakapakulay-hulay mi gamay, medyo baskog nag gamay pod. So pwede na. Ilan lang pod ka oras sa tong biyahe. So tara, kuyogin ninyo. Dola lang ta. Go, let's. Whew! Welcome to Municipality of Lala. Karon ba ko kadungog ang mga inaani nga lugar, guys. Naday inaani nga lugar Lala. Sa kanta nakadungog na ko ani mga lalala lalalala lalala lolalalala lala Municipality of Lala. Ay nako. Galinga ba din yung biyahe na ani no, makasugat ang mga lugar ba nga karon pa nato na dunggan nga naday nga lugar makita. So, woo! Municipality of Lala, Lanao del Norte. Welcome to Pagadian City. Wow, oy, shout out kay Jezebel nga taga Pagadian. Abot gyud mo sa imong lugar dai sa ikaduhang higayon. Actually, nakanin naman ko rin sa una. Pero dugay na ito, mga 13 or 12 years na siguro. So, nanamig sa Pagadian town, guys. After 100,000 years. Pero at least nakapahulay magabi niya. Sayo-sayo pa kami nakaabot diri. Diri sa siguro kami mag-stop over. Manyan to may diri-griot. Eh, medyo gutom naman. Totski. Ay, anga. Ay, anga. Ay, nako. Medyo ipit kita ni ba? Ipit. Ay. Basta nanamig sa Pagadian, guys. Nami hapiton kadiyot diri ay napod diri ang mga kauban, ang mga kauban ay ni Paritsoy day sa BBM ang bagong ano to basta mo. Shout out sa mga nagpamembro sa BBM dia. Balom mas meaning siguro na dili ito si Kuana so Bongbong Marcos Koreado ni. So yahoo! Yahoo! Pagadian! Yahoo! Ay, nako. Yun, no? Ay, nako, kamuti riders. Nandito na naman sila. Nagkalat pala talaga yung mga kamuti riders, no? O, tingnan nyo, di ba? Wave pa siya. Anak ng putsak naman, no? Ay, nako. Oy, ingat ha, sa lahat ng mga nagmumotor. Mag-ingat tayo. Huwag nyong gayahin na sunahan ko. Madali kayo.
Ay, thank you Lord. After 1,000 years, niabot na gid mi sa Zamboanga del Sur. O niya, usa ta mo adto sa maabot yun sa tuang pinaka adtuan dito sa barangay Dagom. Tabok ta aning pinakadakong sapa, isa sa pinakadakong sapa diri sa sa Zamboanga. Sabi no, kaya baka nato ni angan bisig maipit ta ani ba angan. Dua-dua ko tabok guys. Anga, oy. Gia, kaya lagi ni. Anga, oy. Wala ito itong bahaya. Madlock kayo siguro ni baha guys, marag di pasalig. Kung gilain ng gianan dre. There is no other means of transportation. Agi kita aning dako kayo sapa. Uy, nakalusot yun eh. Anga, oy, lusot. Ay, pinakalusutan. Anga, oy. May jeep na. Sabi guys, muna panangkan, kanang pinakalit na trail. Emergency trail mo ito yung angan eh. Karon lang ba? Dali. Kasi ikaw na pala. Oo, tawag niya. Timber dito pa ano? Basta biyahe pre, Bart. Kira Bart? Luya man si Jerry Bart. Okay, oy. Luya si Jerry. Lahi diri guys ang kuan kanang tudlo kay kag sika pangutan na gani asa dapit ang lugar. Nya simod ang itudlo. Tudlo. Na. And lang dayo. Kay pati layo. Okay, kay biyahe. Nanggikan mi og Lunes hapon, niabot mi Miyerkules hapon. Okay kayo. Tingnan na to niya dito sa taas kay pila ka uno to pre? Sa oras. Dito. Sayang ito mga kuan nila wala na to na kuanog video ba. Okay. Sapa. Guys, anga ani ipit aning init nga kuan diri oh. Oh. Init gid ay. Di pwedeng di pwedeng kuan. Ha? Sabi ka ngit-ngit. Medyo kulba hadlok gyud guys sa sulod. First time nga naka-experience og ginani, shout out sa mga naka-experience na. Comment down below sa inyohang mga istorya. Atlas na part. So, hinanay kagamay ang dalan. Akwas. Di lang tawag ko kuya. Daraw ng istorya. Anga eh. Kinabuhing Maynero. Siga. Anga eh. Kano eh. So, mga guys. Anga eh. Asa tong bang stock na to, boy? Kano? Ana ni mga veterans diri sa Bangag nga di daw mong saba-saba dito sa kasulod. Ano binabait? Ano wala ano gold daw ra? Wala na, palot na. Dili na. Aga.